Giayo ni Jesus ang bata nga gigamhan sa dawtan nga espiritu. Mateo Kapitulo 17, 14-21. Sa pag-abot nila didto sa daghan nga mga tawo may sa kalalaki nga miduol kang Jesus ug miluhad nga nagaingon, Ginoo, kaluy iintawon ang akong anak nga lalaki. Patulon siya og labihan gayod ang iyang pag-antos. Kanunay siyang matamba sa kalayo o kahamahulog sa tubig. Gidala ko na siya sa imong mga sumusunod, apan dili sila makaayo kanya. Anya mingon si Jesus, kamo nga mga tawo nining panahona, wala gayoy pagtuo, ug sayo pang inyong panghunahuna ug binuhatan. Hangtod kanas apaba nga kung pagpailob kaninyo. Dada ninyo dinhi kanako ang bata. Anya gibadlong ni Jesus ang dawtang espiritu nga anaa sa bata ug diha-diha migawas kini. Niadto gayong orasa na ayo ang bata. Sa dihang sila nalang miduol kang Jesus ang iyang mga sumusunod ug nangutana, ngano bang dili man namo mahingilan ang dawtang espiritu gikan sa bata. Mitubag si Jesus kanila, tungod kay kulang ang inyong pagtuo. Sapagkat tinuod, kon may pagtuo lang kamo nga bisan sama lang sa gidakon sa liso sa mastasa, makamando kamo nining bukid, balhin didto. Ug ang bukid mo balhin. Wala gayoy butang nga dili ninyo mahimo. Apan kini nga matang sa dawtang espiritu dili ninyo mahingilan kon dili kamo magampo ug magpuasa.